Genesis chapter 9. Saad sa Dios kang Noe. Ug gipanalanginan sa Dios si Noe ug ang iyang mga anak ug miingon kanila. Magmabungahon kamo ug managdaghan kamo ug lukpo ninyo ang yuta. 2. Ug ang pagkahadlok tungod kaninyo ug ang pagkakulba tungod kaninyo moabot sa ibabaw sa tanan nga mananap sa yuta, ug sa tanan nga langgam sa kalangitan, sa tanan nga nagakamang sa yuta, ug sa tanan nga mga isda sa dagat, sa inyong kamot ginatugyan sila. 3. Ang tanang butang nga nagalihok ug buhi mahimong kalanon alang kaninyo. Ingon sa mga utanon nga mga balili gihatag ko kaninyo ang tanan. 4. Apan ang unod, uban ang kinabuhi niini, nga mao ang dugo, dili ninyo pagkanon. 5. Kaysa pagkamatuod gayod, ang dugo sa inyong mga kinabuhi, pagapanilngon ko. Sa kamot sa tanan nga mga mananap, pagapanilngon ko kini, ug sa kamot sa mga bisan pa sa kamot sa igsuon sa tagsa ka tawo, pagapanilngon ang kinabuhi sa tawo. 7. Ug kamo managpamunga ug managdaghan kamo, pangliwat kamo sa dagaya gayod sa yuta ug dumaghan kamo diha niana. 8. Ug misulti ang Dios kang Noe ug sa iyang mga anak nga uban kaniya nga nagaingon. 9. Ug ako tan-awa ako, magatukod sa akong saad uban kaninyo, ug sa inyong kaliwatan sa ulahi kaninyo. 10. Ug sa tanan nga gibuhat nga buhi nga anaa uban kaninyo, sa mga langgam, sa mga mananap, ug sa tanan nga kahayupan sa yuta nga anaa uban kaninyo, sukad sa tanan nga mga mingkawa sa arka, lakip ang tanan nga mananap sa yuta. 11. Ug pagatukuron ko ang akong saad uban kaninyo, ug dili na mapuo pag-usab ang tanan nga unod pinaagi sa mga tubig sa lunop, wala nagayod ing lunop nga magalaglag sa yuta. 12. Ug miingon ang Dios, kini mao ang timaan sa saad nga akong gitukod sa taliwala nako ug ninyo, ug sa tanan nga gibuhat nga buhi nga anaa uban kaninyo alang sa mga kaliwatan nga dayon. 13. Ang akong balangaw igabutang ko diha sa panganod, ug mahimo kini nga usa ka timaan sa saad sa taliwala nako ug sa yuta. 14. Ug mahitabo nga sa diha nga pagapaanhion ko ang dag-om sa ibabaw sa yuta, nga ang balangaw makita sa panganod. 15. Ug pagahinumduman ko ang akong saad nga ania sa taliwala kanako ug kaninyo, ug sa tanan nga gibuhat nga buhi sa tibuok nga unod, ug ang mga tubig dili na mahimo nga lunop aron pagalaglagon ang tanan nga unod. 16. Ug ang balangaw anha sa panganod, ug pagatan-awon ko aron mahinumdom ako ang saad nga dayon sa taliwala sa Dios, ug sa tanan nga gibuhat nga buhi sa tanang unod nga anaa sa ibabaw sa yuta. 17. Busa mingon ang Dios kang Noe, kini mao ang timaan sa saad nga akong gitukod taliwala nako ug sa tanan nga unod nga anaa sa ibabaw sa yuta. 18. Ug ang mga anak nga lalaki ni Noe
nga nanggawas sa arka mao sila Sem, si Ham, ug si Japet, ug si Ham mao ang amahan sa Kanaan. 19. Kining tutulo mao ang mga anak ug si Ham mao ang ama. 19. Kining tutulo mao ang mga anak nga lalaki ni Noe o gikan kanila napuno ang tibuok nga yuta. 20. Ug misugod si Noe pag-uma sa yuta ug mitanom siya og usa ka parasan. 21. Ug miingon siya ug miinom siya sa vino ug nahubog siya. Ug nahubuan siya sa sulod sa iyang balong-balong. 22. Ug si Ham nga amahan ni Kanaan nakakita sa pagkahubo sa iyang amahan. Ug siya misulti sa iyang duruha ka maigsuon nga didto sa gawas. 23. Ug si Sem ug si Japet mikuha og usa ka bisti ug kini gibutang nila sa ibabaw sa ilang duha ka mga abaga ug naglakaw nga nagatalikod ug gitabon ang pagkahubo sa ilang amahan ug ginatalikod ang ilang mga nawong ug wala sila makakita sa pagkahubo sa ilang amahan. 24. Ug nahigmata si Noe gikan sa iyang vino ug nahibalo siya sa gibuhat kaniya sa iyang anak nga lalaki nga kamanghuran. 25. Ug miingon siya, pagtunglohon si Kanaan, ulipon sa mga ulipon siya sa iyang mga igsuon. 26. Ug miingon pa siya, dalaygon si Jehova nga Dios ni Sem, ug si Kanaan mahimong sulugoon niya. 27. Pagapauswagon sa Dios si Japet, ug magapuyo siya sa mga balong-balong ni Sem, ug si Kanaan mahimong iyang ulipon. 28. Ug nakadangat si Noe sa human nga ang lunok tutulo ka gatos ug kalimaan ka tuig. 29. Ug ang tanan nga mga adlaw ni Noe siyam ka gatos ug kalimaan ka tuig ug namatay siya.